Ang pagkahimutang sa mga banay dito sa kampo, ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, kinahanglan nga ang mga Israelita magkampo sumala sa ilang pundok ubos sa bandila sa ilang tagsa-tagsa ka banay. Magkampo sila libot sa tolda nga tagbuanan. Sa dapit sa sidlakan, kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Juda, magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay. Ubos sa ilang pangulo, ingon sa mosunod nga hanay. Ang banay ni Huda pinangulohan ni Nahason nga anak ni Aminadab kauban sa 74,600 ka lalaki. Ang banay ni Isakar pinanguluhan ni Natanael nga anak ni Suar kauban sa 54,400 ka lalaki. Ug ang banay ni Zabulon pinanguluhan ni Eliab nga anak ni Helon kauban sa 57,400 ka lalaki. Ang tanang lalaki miabot og 186,400. Ang pundok ni Juda maoy mag-una paglakaw. Sa dapit sa habagatan, kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Ruben, magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo, ingon sa musunod nga hanay. Ang banay ni Ruben pinanguluhan ni Elisur nga anak ni Sedeor kauban sa 46,500 ka lalaki. Ang banay ni Simeon pinanguluhan ni Salamiel nga anak ni Surisaday kauban sa 59,300 ka lalaki. Ug ang banay ni Gad pinanguluhan ni Eliasaph nga anak ni Deuel kauban sa 45,600 ka lalaki. Ang tanan miabot og 151,420. Ang pundok ni Ruben maoy mosunod paglakaw. Unya mosunod ang tolda nga tagbuanan kinuyugan sa mga Levita nga anha sa taliwala sa mga kampo, ingon sa ilang pagkampo, mauusab sa ilang pagpanglakaw. Ang matag-usa anha gayud sa iyang dapit uban sa ilang bandila. Sa dapit sa kasadpan, kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Efraim magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo, ingon sa musunod nga hanay. Ang banay ni Efraim pinanguluhan ni Elisama nga anak ni Amihud kauban sa 40,500 ka lalaki. Ang banay ni Manases pinanguluhan ni Gamaliel nga anak ni Pedasur kauban sa 30,200 ka lalaki ug ang banay ni Benjamin pinanguluhan ni Abidan nga anak ni Gideon kauban sa 35,400. Ang tanang lalaki miabot og 108,100. Ang pundok ni Efraim maoy ikatulong hutong nga mosunod sa paglakaw. Sa dapit sa amihanan, kadtong ubos sa bandila sa pundok ni Dan magkampo sa tagsa-tagsa nila kabanay ubos sa ilang pangulo, ingon sa mosunod nga hanay. Ang banay ni Dan pinanguluhan ni Ahieser nga anak ni Amisaday kauban sa 62,700 ka lalaki. Ang banay ni Aser pinanguluhan ni Pagiel nga anak ni Okran kauban sa 41,500 ka lalaki og ang banay ni Neftali pinanguluhan ni Ahira nga anak ni Inan kauban sa 53,400 ka lalaki. Ang tanang lalaki miabot og 157,600. Ang pundok ni Dan maoy katapusang hutong nga mosunod sa paglakaw. Mao kini ang katawhan sa Israel sumala sa ilang tagsa-tagsa kabanay. 603,550 ka lalaki ang tanan. Ang mga Levita wala ilaki pag-ihap sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises. Busa ang mga Israelita nagkampo og nagpanaw sumala sa ilang mga bandila ug sa ilang panimalay sumala sa gisugo sa Ginoo kang Moises.